Lami magdit-dit sa bukid Maricar no. Mr. Lem, nakabantay ko ba? Saan Maricar? Sa bukid na lagi ko nimo ginalaag. Pwede magpasyudad na punta? Uy, una-una ang Maricar bawal ka magpasyudad. Nga naman, ikaw ulo ni akong kagwapa? Hindi mo sa ikaulan ako imong kagwapa Maricar. Kabalo na biya ka nga bawal magsuri-suri unggoy dito no. Grabe siya. Lain lang kayo, boss ka ha? Grabe si mong suot. Ay, sexy lagi kayo karon Ay, Maricar. na-attract ka sa akong cleavage na. Oh, nagabi mong cleavage eh oh. Dublo-blo. Yeah. Balay bugas. Package ganit no. Naay kwarta, naay bugasan. Mo din ang ganahan ako si mo Maricar ba? Pero naluod na ko. Ayaw si panlood. Ayaw dira mahalaan na po nung kag-unggoy. Ay si panlood kayo. Ibutunon na raban nino. Kanas naman nimo boto? Mga next month. Oh, ayaw si dapat bagwapa ra ka permente. Gwapa Dapat ka. Ay, mayon! Oh, no! Explain ni Mr. Limhang ano, nagdadala ka unggoy. Dili na ko madawat ni! Pantay libugan ni lambat akong ulo. Kisa may kulungon ako yung duha. Tuwag kaso na ko sa DNR ani ay. Sana lang ikulong o, grabe ka balbon. Ay, wow ha. Pilwa kay balhibo, pero amal yapok stribo. Ay nagid yung kadlukan ba basta mag-abot ning duha. Ikaw, makasira ka sa akong date ba? Yan ang mangilong makakeks ba yun nga, kuha man ang keks. Hulya bit ba? For your information, Bayot, ako yung nakauna na keke. Tanawa, buntas ng kanik ko. Hala, pag sure dira ba yun, di na lang ko kwintahon. Wala na ni kabulan ako ah. Unsa? Pila na nakabulan mo, Bayot? Almost 5 years na ako ng dala-dala. Oh my God! Pariya ka! Pili makatuig. Pati ko kinumdum ba yun sa nambulana? Ikaw, Mr. Lim, ay pag tinug-tindog diha, pamili kinsa sa amon duha. Ay nga na meron Mr. Lam, ako na lang ang pilia. Walay pakay. Talawang puso, hugaw kayo. Eh, shit kang bayuta ka ha, ma-personal ka. Mr. Lim, alit diri ah. Ako ang pilia. Hamis pa, wala ko kagid-kagid. Tanawa yung naong dagang bangag. Hala, grabe kang personal. Mr. Lam, ako na lang ang pilia. Kaya mas puti ko ang nira. Nauna akong anak, ba't ito mamurang na ba? Ayaw pilia siya. Ako ang pilia kay Hamis kay ko. Wait, tatsa, wala balibo ang lawas. Ay, Ano sabi? Hindi ko kapili kaya wala ko'y permit sa DNR. Kailangan pa biyan akong permit no kay parihara ba mo endangered. Ano na lang be? Kung ang gwapa, istoryahan mo, wag mapilian sa inyong duha. Kaning lain na lang pa maagi nga makapanghambog niyo kung kinsa pilion ako sa inyong duha. Mr. Lim, ako ang pilia. Sure na dyan ako imuha ng 1,000. Hindi na siya ka-afford. Ikaw sa imuhan ako. Tara. Ay, kalimutan ay 1, 2, 3, 4, 5. Una po si 5 na may tanan. Ano ka palipikan na? Imuha na ni 1, 2, 3, 4, 5. 5,000 po na ako ah. Ambag sa imo, kanang lugar ka kwarta, ipat lang sabon, kaligo. Yati, libuga po. Ani, kisa may akong pilion. Pariyaman mo ginatagan. Tag 5 mil. Ani na lang di para di ko maglibog. Ato na lang ipaagig. Pag basketball mundo ah. Go! Go! Basketball mundo ha. Go! Kung kinsay una makashoot sa ring, mo'y akong pilion. Go! Go! Okay? Go! Sikot ka karon, tanawa. Sige. Go. Patay yati. Kinsa kaya ako mapilian, ani bay? Hard. Ay, pasinaro kayo na saging. Go! Ha? Baho ang ilok. Bahog ilok, walay paulay, padayon mo. Ay, walay foul. Kana, ay kusot. Sibutin nakakuha. Mura may kabang, oy. Foul! Foul, say foul. Ano kay nang? Nawala, lagi paulay, lagi diretso na. Wala na di paulay? Ay kisot. Yahoo! Nashoot. Ay, salamat kayo na sulod. Walay foulay. Bullshit ka ba yuta ka? Run. Pati nag-away na. Pati, libuga po tanay nabunog. Bahala, bumadira ah. Hoy mga bakla! Ako pa yung pilion! Dili-mini mga gamay kay ka. Kumpiyansa mo tawag ng gamay! Dako ka bunal!